Doon na ba'y panahon nga may na kayo mong pagkahinanok, no? Unya, samtang ang imuhang kagabion malinawon, kadit lang lunay ni Tagaw-taw og Mayo, kay nag-video pa ang inyong silingan, o di ba binaghakay og katawa, o nadisturbo ang imuhang malinawon nga pagkatuo. Og dili ni permirong higayon nagihimo sa imuhang silingan. Karon, napungot na kag maayo, makadaghan na nimo gihinahinay og istorya, wa gyud gihapon mo patuo. Nag-abot na mo sa barangay. Magbalik-balik lang ang problema. Pwede ba nimong pasakaan og kaso ang silingan nimong sabaan? Ang tubag, pwede. Asa man nga provision sa balaod nga mahimo nga pasakaan og kaso ang nagsaba-saba og nagkadisturbo na sa malinaw nimo nga pagpuyo. Ubos ni sa Article 287, Paragraph 2 sa Revised Penal Code. Unsa man kining kasuha, mao kini ang gitawag og unjust vexation. Ang tao gani nga makahatag nagdisturbo sa malinawon nga pagpuyo or makahatag og kahasol ngadto siyang isig katawo, ang kaso ana unjust vexation. Kanang kasuha ang ikapasaka nimo sa imuhang silingan nga sabaan.